Isa! Isa! Balik! Ano ka? Balik ba? Balik! Balik doon! Balik, dali! Ano ka? Mulayas ko. Layas! Kung sila layas! Paano mo layas man ka? Ha? Pa, nakasalawang gud ko pa. Usa sala! Usa sala ang nakasa? Ha? Bati lang ko muli diri pa eh. Mulayas ko pa. Manarbaho ko dito layo pa. Ako ha, wala ba ko nagpabaya ninyo? Gibuhat ako tanan. Gibuhat ako tanan. Ya, muna ka, muna ibaylo mo, malayas ka? Wala mo kinakasaan ni mo. Wala mo tayo, prinsesa ka sa balay. Sana all. Pagklaro diha. Namo ko ko'y problema pa. Pero dili dapat isulti ni mo. Kay mo yung ko dapatan ba? Dili tika dapatan. Ako yung magiging ka na, ako yung makasabos yung problema. Kasi yung problema. Pa! Unsa? Pa! Unsa, oy? Pa! Pa! Oh, Ma! Buntis ka pa! Mira! Sorry, ma! Sorry! Magbuntis ka! I'm so sorry! Kasamahan na, kasamahan! I'm so sorry! Sulti ko kasamahan! Ngano man sila? Gumbot man kaayo. Sabay man sila sa panahon ni noon. Isugang pretiti to eh. Yatig pamurma ng pretiti no? Mga Max Doraemon. Sorry! Sorry! Ay, sorry! Sulti ko kasamahan, anak! Sulti! Ay, isa! Ikaw mahan? Ha? Oh my God. Ikaw mahan, ani? Ha? Buntis siya, ikaw mahan ko na! Paano ko na yung makalako? Ha? Kasi amahan pre, ay dili ako amahan ay ano. Sila siya amahan pa, oy! Agir ganito diri. Sorry. Chalo ako, ha? Ako na dako sa kong gibati ba? Kasamahan! Kasamahan ba? Sulti ko! Nalulong lang, ha? Sulti ko! Ngano din na pre? Buntis ka di sa? Buntis ako pinanggang anak! Sorry pa! Hindi amahan! Hindi ko kasi amahan na! Di pre. Ay ayo. Sorry pa! Sorry! Ay ayo nagistorya pre. Ay nga nagistorya. Parang kalma lang ha. Ay ka pa dong pre. Wala, lakot ako! Asa mo kay buntis pre? Jisa o ikaw? Gusto ko pre, bakit ka una? Paano ba? Ako sayang pre, kusya? Oh, dapat hinay lang kalma. Hinay. Kay naglibog sa ko pre kinsay buntis gid ninyo. Nangala pre, ako tunong na ako. Oh, uli kini mga nakay naman ni. Minaw ko pre, luog yung mga anyo. Nagilak day, ay nagilak. Ako lang istorya pre. Ako lang. Naglok ni mo pre. Ay, dahil po. Anak. Pasensya kayo. Kinsa may amahan na imong buntis. Kinsa anak? Kinsa anak? Anak. Pagilat tubag ako ba? Kinsa man ang amahan na imong buntis? Kinsa man? Kinsa! Pre. Tubag ako! Pre, ay. Hindi mo tubag ang ginagingay. Oh, di mo samot man ako lang. Dai Ikaw ko. Ikaw ko no. Dai, hilom na. Ay pasensya na imong papa kay imong papa na syempre concern ra sa nimo. Ha? Yan na. Kaning care sa niya sa nimo ba? Dai, disa dai. Kinsam joy amahan anang imong gibuntis dai. Ha? Kinsa may amahan dai? Dai disa dai. Kinsa man dai? Kailangan ba anak? Ayo pre. Ay, ako man anak pre. Ayo, ako may amahan. Makalagot. Ayo, ako may amahan pre. Ako rin mo lang amin ako man yung anak. Ayaw po kasi anak. Wala ka di ko kakasabay sa akong anak. Ako, Kisay pangalan na pre. ano rin, belti na dahan. Kinsa! Tubag ako! Tubag ako! Kinsa! Ano? Unya, ma'am. Uy, ganit kayo, bay. Nabuntis ganit, ay. Grabe, so. Bata pa mo. Buntis na mo. Mao na'y pinakaluoy. Basta walay inahan mo atiman. Ang nag-atiman, ang amahan. Ang amahan po na'y pagkagamay. Budoy-budoy. Baka magtanawa na, tama sa nalaban. Mura bito siya si ano katong
ko budoy. Nga. Masuk ano mo? Ano na yun eh, pagkakamay ang amahan. Awa ka kita siya sa daluban. Ah, mao siguro mo nga nabuntis ng sayo iyang anak kay di na maminaw kay kung ano man ni bagitungtong sa ulo. Mao gani resulta no. Anak laagan mo sa kaayo day. Di tanawa. Ni botoy rek antiyan. Nya karon. Kasi amahan. Dito no, siya nga sa iyang anak wapa ra ba unta sa sayo Unsa man lagi ng gwapa. Sige. Sus, mao lagi na di lagi. Basta gwapa no, dulon jud kay nag mga kuan no. Depende. Depende nga inahan mo, guide. Bisa mo na guide, anak. Mahal di ay. Hala, oy, maluo sa tawag kas amahan. Ang amahan angay pa mga i-guide gani, kaya wapoy klaro. Wala yung anak. Aw, kitang resulta. Buntis nga, way, amahan. Ay, tugnawa, oy. Wa man tayo gipilian ni, oy, basi uwan, sige, pamantag chismis, mahuli na ka na. Inanap ng mga marites, bisag asa. Ay, ikay, Marites! Aw, hala. Ako'y marites? Oh, ikaw pa naguna-una diri day. Naguna hatod ako kung mga balita-balita maay kay no. Ikay na Nangutana, galing mo ni mo? nangutana kay kanako. Meaning una pa ka nakaibaw kay nako. Oh, ikay, Marites! Or ka. Labag. Ako manoon. Ikay ni duol diri nako gatong ko una. Kamu nalay bahala na pre. Total kamu man ang inyong man ang problema. Di ko mapilapil na pre. Ato na to! Pre, kuyugi ko, pre! Ato na to! Tara! Ato ta! Dili lagi. Tanda! Magpakaunan ta ba? Kasi pagkao! Dili lagi. Mas pagkakauwa kung wala amahan na imong gisabak! Ha? Uh-oh. Tara! Ato na to! Kuyugi ko! Kuyugi ko! Uy! Tara! Kuyugi ko! Dili lagi ko. Tara! Tara! Ay magsusupak! Nga, ikaw rabi nagdangat anang istorya ha? Ako nang panangat istorya, pero kinsa may nang hato dire. Ako, sad. Pwede na kayo matis ako dire. Tungkol ako dire. Ay, sige, sige. Lain ba? Balikan na tong istorya ba? Wala no, buto apa na nagjisan mo na. Dali! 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 Kuyugi ko! Bumalik ko! Uy, tit! Bagay na mo diri! Ha? Uy, atit. Buto pa sa imong anak sa niya. Nabuntis na. Yun sa man mo pagpadako. Tit, ay tudlo-tudlo di atit. Kaya ko yung utang ni mo, tit. Tudloon dyan ka! Tudloon dyan ka! Ay, sige na ko tudloon! Ikaw niya ko tudloon! Anong gitudlo, tika? Ang imong bana may amahan sa iyang gisabak! Karma. Chismis pamor. Asa yung bana? Asa ron? Asa ron? Tinuod ka, tit. Chismis, titit. Sabay. Punta na! Punta na! Punta na! Buntis ka, akong bana? Akong bana. As in, ana-ana, jud mo? Oo. Sige mo, kagbalitis, good. O sa to? Ang iyang bana. Kibaw ko ha? Para kabaw ka nga anong nahibaw anong yung bana mo yung yung amana na. Doon ay ako sa uti na yung bana. Di ba rin? Oh. Oh, tawa? Naman kibaw kami. Insulti! Ha? Di ba? Asa napit ang aom? Asa napit ang aom? Sa ulok? Sa itlog. Ano ka buhok? Sa itlog? Sa itlog? Wah. Chismosa na gud ka, mao na na. Asa mo ba yan? Asa? Ay, asa mo ba na ba? Sit, kita na lang po duhatit kisilam sa kumbana. Ikoy! Ikoy!